Afterwards. Ito ang mga balita. Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero uno. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN. Pinakamaraming nakikinig. RMN. Pinakamaraming natutulungan. RMN. Pinakamaraming advertisers. RMN. Pinakamaraming number 1. GenSan, Iligan, Pagadian, Dipolog, Cotabato, pinakamaraming himpilan, Naga, Baguio, Dagupan, Vigan, Lucena, Cauayan, Legazpi, Masbate, Ormoc, Tuguegarao, Cotabato, Koronadal, Surigao, Dipolog, Malaybalay, Ozamiz, Sorsogon, Butuan, Kalibo, Roxas, at Metro Manila. In history, it is written, number one is Tatak RMN. Kangitngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan niining tanan. Tungod niini nahimugso o natawag kining tulumanon, Lamdag sa Kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag niining tanan. Uban niining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa Kahitasan! Lamdag sa Kahitasan! Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na usab ang tulumanon, Lamdag sa Kahitasan. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, diretso na no. Ugma, eleksyon naman, na timing ni kay dunay gihisgutan kaganina nga aduna po'y pagtulunan nga makuha nato ang ato bang ikapaambit o isip tubag atong gihisgutan kaganina nga naghisgot o nagpunting usab sa atong eleksyon, no? Sa ato pa, doble ang purpose ani, no? Doble ang igo aning atong hisgutan karon, no? Kadtong gihisgutan kaganina mahitungod sa kining patik, kanang patik sa mananap nga mapintas nga ginumeruhan og 666. Hinuon nato naman ang naisgutan sa mga nangagi natong tulumanon. Dugay naman ning isyuha pero atong usbon kay labi na nga dunay mensahe ani nga naghisgot usab o nagpunting usab o may kalabutan usab sa atong eleksyon. Kining mahitungod sa patik, no, sa mananap nga mapintas. At usang basahon ng maong tudling. Pinadayag Kapitulo 13, versikulo 16 hangtod 18, matud pa. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao. Inila og dili inila, dato og kabos, ulipon og dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot og agtang. Walay makapamalit o makapamaligya gawas niadtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. Sa labtunon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap, kay ang numero simbolo man sa ngalan sa usa ka tawo. Ang numero niini 666. Kining mga tudlingan sa Biblia adunay managlahi og pagsabot ang matag tinuhuan ini. Ang pagsabot nga atong ipaambit kaninyo, ang pagsabot nga Katoliko, no? Hinuon sa Katoliko nga pagsabot, dunay kana bang gitawag natog official, kanang gihiusahan, duna po'y kanang speculative sa mga theologian. Oh, pero ang ato giyong gihiusahan kadtong opisyal. Mahimo pod nga ang mga speculative o mga pangagpas mutakdo ra pod sa opisyal. Basta dili lang mag-contradict. Now, sa atong pagtuon aning mga tudlinga sa Biblia, no? Ang pagsabot o exegesis niini, usa sa dagway sa Catholic exegesis ani mao ni atong ayuhon niya. Ato sang timan-an nga kining Book of Revelation o Pinadayag nailan ni nga libro sa mga simbolo. Ato manggaling nalitok nga mabasa ng pulong simbolo. Ang mga pulong o kasagarang mga pulong gigamit dinhi sa Pinadayag gitawag na sa in English og symbolical words, ato pa laom sa labtonon. No, mabitaw giingon diri sa 18, sa labtonon kini. Ang maalam makasabot. Now, unsaon man nato ni pagsabot? Well, ato sang hisgutan nga dunay mga grupos tinuhuan nga dili Katoliko nga ang ilang pagsabot ani kini kunong mananap ng mapintas gihisgutan diri, mao kuno ni ang mananap nga mapintas nga nagtumbo kuno sa atong Santo Papa. Ngano man kay kining numero nga 666 sumada kuno ni sa titulo sa Santo Papa nga kanang Vicarius Filii. Mao nga ang Santo Papa mo ilang tumbukon ani kay kanang Vicarius Filii nga titulo, kung sumadahon sa mga corresponding mga numero ana, mutakdo gyud og 666. Ang atong ikasulti o ikatubag ni ana nga dili ang Santo Papa sa katarungan nga tungod kay ang ipasumada diri dili titulo. Ngalan o ngalan sa tao ang ipasumada. Now, og ato pong tugtan nga sumadahon nila ang titulo, kanang Vicarius Filii dili po na opisyal nga titulo sa Santo Papa. No, kung mag-research mo og mga titulo sa Santo Papa, wala gyud tay makita nga Vicarius Filii. Wala. Now, sa atong panginsusi, kanang Vicarius Filii sa legend ana, sa legend, kabalo mo sa legend? Kuan kuno na forged donation gikan ni Emperador Constantino. Iya kanang girigalo sa atong Santo Papa. Kanang Vicarius Filii nga titulo. Sumala na sa legend na sa atong natun-an nga panginsusi. Di modo ang ilang giihap usa ka titulo nga dili titulo nga tinuod sa atong Santo Papa. Kay ang makahatag gud og titulo nga opisyal sa Santo Papa ang ato ra pong mga obispo. Na kung tuhuan nato ang legend nga si Emperador Constantino mao'y garigalo ana nga titulo sa atong Santo Papa, adili mapasanginlan ang atong simbahan. Ngano man kay si Constantino iya man ang regalo o sumala po na sa legend ngadto sa Santo Papa, pero dili na opisyal nga titulo sa atong Santo Papa. Bisag tan-awon ninyo sa tiara o mga opisyal nga titulo sa atong Santo Papa, usa sa opisyal nga titulo sa atong Santo Papa, Vicarius Christi. Kung sumadahon, dili mo igo og 666. Na karon, unsa pa ilaing ebidensya nato o katarungan ngano nga dili ang Santo Papa mo'y maigo ani? No? Tungod kay kung barsahon nato ang bersikulo 6, unsay description aning mananap nga mapintas? Unsay description, unsa bay kinaiya? Basahon nato sa bersikulo 6, giingon: Gipasipalahan niya ang Dios ug ang ngalan sa puloy-anan sa Dios, lakip ang tanan nga nagpuyo sa langit. Nagpasipala kuno ning mananap ng mapintas niya, ang gitumbok ani tao man. Nagpasipala kuno ni siya sa Dios ug sa mga tanang na nagpuyo dito sa langit sa ato pa. Sa may na nagpuyo sa langit dit, kinsa man na sila kaayo, mga anghel ug mga santos. Diba? Sumala sa pinadayag 6:9-10 katong mga martir, ang mga santos tuwa na sa langit. Gali ang termino gigamit, mga kalag sa mga martir, no? Pinadayag 6:9 ngadto sa 10. Then sa Hebreohanon 12 pod, 20 ngadto sa 23, mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Sa ato pa, mga santos. So mao na nagpasipala kuno sa Dios ug sa mga anghel o mga santos nga tuwas langit. Na klaro kayang dili ang Santo Papa ani. Dili ang Santo Papa kay ang Santo Papa nagtuo man og Dios. Dayon nagtuo pod sa mga santos. Nagtuo sa mga anghel. Nakaron kinsa man ang gitumbok ani, no? Base sa pagsabot o exegesis nga Katoliko. Kini mo'y kasaligan kay bisan ang mga Protestante, dako nga hut-ong sa mga Protestante muuyon aning Katoliko nga pagsabot. Nga ang naigo kuno niining 666, una gyung tao nga nakita gyud sa history nga mutakdo gyud hasta nas kinaiya mao si Emperador Nero. Emperador. Nga mutakdo gyud nga si Emperador Nero, ngano man? Kay si Emperador Nero pagano, dili motuo og Dios. Og kung tan-aw na to ang history ni Emperador Nero, nagpasipala gyud siya sa Dios, ngano man? Kay ang mga emperador gud nga pagano, ilang gipatuo sa ilang imperyo nga sila mo'y Dios. Di ba? Di ba klarong pasipala na? Kay ang emperador tao man na, dili man na mahitabong Dios, pero ilang ipatuo sa ilang imperyo nga sila mo'y pinakahawod. Sila mo'y Dios. Sumulutaw nga Dios Dios ang labas ani mga emperador. Kay dili man sila tinuod Dios. So, mutakdo gyud nga si Emperador Nero. Kay nagpasipala sa Dios kay siya goy iyagong giangkon niyang kaugalingon nga Dios siya. Unya nagpasipala sa mga santos, ngano man? Hibalo mo sa history baling pamatay ni Nero sa mga Kristiyanos dito sa Roma. Ug usa, duha sa nadumduman na si Pablo og si Pedro, puros na martir dito sa iyang pagdumala dito sa Roma. So maigo gyud si Emperador Nero. Mutakdo sa iyang kinaiya, unya ang ihapod sa Hebrew, wala lang ko'y dalang computation dire, pero bisan pag manginsusi mo diya sa internet o sa mga libro, church history, ang gigamit sa pag kwenta kay gamiton man ang kaalam kanang Hebrew. Oh, Hebrew mga letters nga duna po'y mga equivalent nga ang iyang ngalan ni Cesar Nero sa na kuan ko, man ko'y dalang guide ani, dili ko makapakita ninyo, but proven eh, no, proven eh kay bisan mga Protestante mo uyon ani, no, nga ang unang naigo ana si Emperador Nero nga sa iyang ngalan sa Hebrew ba to, Caesar Neron, no, sumadahon kuno na moabot jud og 666. Unya mutakdo gyud ang iyang kinaiya sa description sa mananap nga mapintas, no, nga sa bersikulo 6 kining giingon diri, gipasipalahan niya ang Dios ug ang ngalan og puloy-anan niya, no, ug ang ngalan sa puloy-anan sa Dios lakip ang tanan nga nanagpuyo sa langit. Dayon adto ta aning kuan diri. Kining gihisgutan diri nga kini kunong pagpatik niining tawhana o niining mananap nga mapintas, atong basahon og giunsa ni diri. Kini siya mamugos ni siya. Oh, gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao. Inila og dili inila, dato og kabos, ulipon og dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot og agtang. Na unsa may but pasabot ani? Sa Catholic exegesis o pagsabot, kini kunong giingon diri nga gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao, ripirido kuno ni sa pagpamugos sa usa ka tawo sama ni Emperador Nero sa iya bang kana bang gusto nga pugson ang mga tao nga muila niya nga siya mo'y Dios sa iyang imperyo. Oh, ana ba nga unsay iyang idikta, mutuo. Unya kay balo biya ta atong imperyo sa mga emperador sa una, ang ilang imperyo pagano biya. Unya unsa man ang pagano, nagsimba og Dios Dios. Di ba? Klaro lang, mga tinahod nga tigpaminaw. Sa ato pa, gipugos ang mga tao sa pagsimba sa dili tinuod nga Dios. Kay pasimbahon man atong mga dibulto nga mga Dios Dios. Og pasimbahon pud niya mismo kay nagpaila man siya nga Dios sa iyang imperyo. Mao na, ang emperador nagpugos og mga buhat nga pinagano nga ipasunod sa mga tao. Unya, niadto gung higayuna, duna na may na Kristiyano sa Roma. Kay niabot na gud silang Pablo ug Pedro dito sa Roma kung tan-awon na to sa history. Sa ato pa, naa na po yung mga Kristiyanos. Unya, ang mga Kristiyanos ilang pamatyon. Oh, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Mao ni ang buot ipasabot diri, gipugos sa mananap nga mapatikas, nga mapatikan ang tanang tao, inila og dili inila, dato og kabos, ulipon og dili ulipon, diha sa tuo nilang kamot og agtang na kini. Nganong gihisgutan man diri ning tuong kamot og agtang? Nga mupatik kuno ning mananap nga mapintas o kining 666. Kining 666 biya no, mga igsuon. Simbolo ni sa kadautan. Sa Biblia god naay mga terminong gigamit, numero, napagali kanang ngalan gyud pras anang Babylonia, di ba? Ang Babylonia nagpasabot po naglugar. Nagpasabot po na siya kadautan. Kay mo man ay gi simbolo pod nga ngalan sa pagan Rome. Di ba? Sa wa pa ma-Christianize ang Roma, pagano man to. Pagan Rome. Mo na siya. Mo na nga ang Roma sa pagano pa nga syudad gitawag to pagano nga Roma, pagan Rome. Pero lahi po ng Christian Rome. Kay pag abot sa mga Kristiyano dito sa Roma nga nakakabig po sila, nabahin na dayon ang dagway sa Roma. Christian Rome og pagan Rome. Ang pagan Rome mao tong giharian sa mga emperador pagano. Nga ilang pugson ang mga tao sa pagbuhat og pinagano nga buhat. Paras anang pagsimba og dili tinuod nga Dios. Mga tinahod nga tigpaminaw. Nakaron, nganong gihisgot man diri nga kining mananap nga mapintas mupatik ni siya diha nato o sa tao sa tuong kamot og agtang? Now, ato naman ning na-discuss sa miagi natong sibya nga kinigong tuong kamot nagsimbolo ni siya sa kanang buhat, action. No, action. O kining agtang nagsimbolo ni siya sa decision making. Kana bang musugot ka? Kanang mayong kag oo. Now, kining pagpugos sa mananap mao ni ang pagpanintal sa buhat nga dautan sama ang mga pinagano nga buhat. Dayon, nganong giingon diri nga patikan sila sa tuon nilang kamot og agtang? Kay kinigong tuong kamot og agtang nagpasabot man ni og kanang pagsugot o pagdesisyon nga mubuhat kag dautan, og kining pagpatik sa tuong kamot but pasabot pagbuhat og dautan. Kay kana agong tintalon ngo gas demonyo, ang unang mo kuan ana, mo decide sa imong kaugalingon, kana man ang imong ulo. Kay ang imong naman diya sa imong ulo ang pagdesisyon. Kung magpatintal ka sa yawa, mutuo ka sa lingla o tentasyon sa yawa, but pasabot napatikan ang imong agtang. Dayon, nganong giingon man pod nga napatikan pod ang imong tuong kamot? Kay dili man na kay mo desisyon lang ka, buhaton man po na nimo. So mo na ibot ipasabot nga kinigaling tao o kining mananap nga mapintas mo tintal ni musugo nig mga buhat nga dili maayo. Dayon kung magpatintal ta, but pasabot napatikan ang atong agtang. Then ato pag yung gibuhat, napatikan ang atong tuong kamot. So mo na ibot pasabot. Para sa anak karon. Doon na po'y shadow ni kining katong gibuhat sa mga emperador sa una nga pugso nila mga tao pagbuhat og dautan, unya mo desisyon gani ang tao, but pasabot napatikan sa agtang. Then kung buhaton pa gyud nila ang tentasyon, napatikan nilang tuong kamot. Kay kana laging agtang nagsimbolo man na sa desisyon kanang agtang o kanang tuong kamot nagsimbolo og buhat. Oh. Na ang shadow ani ron sa atong panahon sa eleksyon, ang matamaan ani kasagaran kining mga politiko nga ilang diktahan ng ilang mga tao pagbuhat og dili mao. No, kanang pagbaligya sa buto. Mao na. Ngano man kay kung ikaw gani usa ka bisag dili lang politiko. Bisag ikaw amahan des pamilya, musugo ka sa imong mga anak og buhat og daotan, pagpangawat ba? Pag unsa pa na diha, ambot pasabot nagtintal ka. Oh, mura kag nagkuan na din og musugot pud imong anak, but pasabot napatikan niyang agtang. O then kung iyab yung buhaton, napatikan niyang tuong kamot. O mao ni ang Catholic nga interpretation. Dili ni ang uban pod sabton man nila ni nga panguros kuno ning simbolo o kining mananap nga mapintas. Kay nagisgot man gud diri pagpatik sa agtang. Pero dili ni panguros kay lain-lain man gud ang patik. Nganong dili na panguros? Kay ang atong ipatik god sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Dili 666 may atong ipatik, di ba? Oh, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Unya ang tuong kamot mo ay mo patik. Kining patik diri sa demonyo, oh, ang patikan ang agtang og tuong kamot o tuong kamot og agtang. Di ba? Ya, ang panguros, ang tuong kamot mo'y mo patik sa agtang. So dili gyud ni panguros. Nahinumdum man gud ko kay naamang goy sinulat kining mga Iglesia ni Cristo na anas pasugo nila. Pasangila nila na kunong patik da kanang panguros. Pagkalayo ra kayo, klaro mangali ng blasphemia na. Liman ka ang atong patik, no, kitang mga Katoliko, panguros sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Dios na. Nya ingno nila nagpatik na sa mananap, di pa kadakong pasipala ana. Di ba mga tinuod nga tigpaminaw? No? Oh. Dayon kini sa sumpay ani nasamot gyud. Naa gyud ni mensahe sa atong eleksyon karon. Ngano man kay sa sumpay giingon man diri, walay makapamalit og makapamaligya gawas ni adtong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo sa maong ngalan. Di ba ato namang nahisgutan nga kining pagpatik mao ni ang pagtintal o pagsugo ba, pagsugyot og buhat og daotan. Di ba? Dayon kung musanong ka, but pasabot napatikan ang imong agtang. Kung imong buhaton, but pasabot napatikan imong tuong kamot. Nga karon nganong naghisgot man direg walay makapamalit o makapamaligya? No? Kini gong makapamalit og makapamaligya, nagpasabot ni og panginabuhi. Buying and selling, di ba? Nganong mamaligya man ka? Parang makakwarta ka, parang doon na kay palit og makaon. Mo man ni kining mga pulong gigamit diri, walay makapamalit o makapamaligya gawas mapatikan kuno kaaning patik sa mananap. Ang buot ipasabot ani, usa sa description sa Catholic exegesis, kini kuno ning atong kawad-on, usa ani sa hulagway nga matintal na lang ta og buhat og daotan, magpatintal na lang ta para mabuhi ta o para maka-earn ta o makakwarta ta. Daghang tamaan ani, bisan ka ng mga politiko nga kwartahan nga mamalit og boto, maigo ani. Ngano man kay unsa may purpose nga mopalit silag boto? Para maka-earn silag boto. Di ba? Oh, ako na lang mopalit kog boto para makadaog gyud ko, di ba? Mo na. Mark of the beast na. Then kita pong mga huyang nga tao nga magpapalit pod sa atong boto, tamaan gihapon ta kay unsa may tuyo nganong ibaligya nato atong boto? Para makakwarta ta. Di ba? So mark of the beast. Kini subo gikasubo nato nga naa pa juy laing maigo ani, kining prostitution nga ang mga kababayen-an tungod sa kawadon mapugos og baligya sa ilang dungog. Kana mark of the beast gihapon na. Ngano man kay kana tentasyon man na. Na karon kung imo gyud ang buhaton, but pasabot nga imo nang gibuhat para mabuhi lang ka. Uning gipasabot diri, walay makapamalit o makapamaligya gawas ni adtong may patik. But pasabot katong nagpapatik, but pasabot katong nibuhat na lang gyud og daotan para mabuhi. Nakuha ninyong punto, mga tinahod nga tigpaminaw? Nya, bisan kamo gali mamalandong, bisag sa ako mga example ron, pila ra to ka punto. Bisag kamo kung mamalandong mo, oh, daghan ni. Bisag diha sa atong trabaho, mahimong maigo ta ni. Di ba? Nga kanang mubuhat gali tag mga dili maayo diha sa atong trabaho. Unya magdawat ta sigig sweldo. Kanang korupsyon igo gihapon. Ngano man? Kay kanang korupsyon buhat man nas dautan. Oh. Anong mangurap man ka to earn? To earn. Di ba kanang buying and selling kining simbolong gigamit diri? Usa may purpose ana? To earn, to earn. Kanang duna kay makuha. Di ba? Kanang corruption, duna man kay makuha. Pero dili man na mao. Mark of the beast. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, maghinuktok ta ni. Dili ni kining 666 diri, dili ni buot pasabot nga butangan yun nag numero ng imong agtang og 666, simbolo ra na siya. Simbolo. Munang nahinumdum ko di sa Facebook, nahinumdum ko na atoy dili Katoliko, di lang nako nganlan nga iyang gibugal-bugalan na atong Santo Papa, kanang picture sa atong Santo Papa sa agtang gibutangan og numero nga 666. O nga ilang pagsabot gud anang pagpatik og 666, numero gyud kuno mo ipatik, dili na. Kay kining pinadayagod, mga simbolo ang gigamit diri. Kining buying and selling buot pasabot panginabuhi. Then kining 666 simbolo na sa kadautan. Nga naman kay simbolo na sa incompleteness gud. 666. Kay ang simbolo nga kumpleto kana mang 7, 777 or 7, di ba? Oh. So mao na, mga tinahod nga tigpaminaw. So mao na dayon naa pa man to'y gihisgutan kaganina. By the way no, kung naa ko'y nalimtan sa pag-discuss ani, review lang mo sa akong mga videos di sa YouTube o di sa akong website nga ako ning gihisgutan detalye kining Mark of the Beast, no? Para ma-detalye gyud ang atong mahibaw-an ani, no? Kay wa na pud tay igong higayon. Then gihisgutan pud ganina nga kanang piyesta kuno gipahunong na. Atong timan-an og unsang piyesta gipahunong. Dili nang atong mga bagong piyesta sa New Covenant. Kay kanang Oseas 2:11 kadto ng mga piyesta sa daang kasabutan. Kay katugong daang kasabutan, muundang man gito kay pahunungon man to diha ni Kristo. Gipahunong na ni Kristo sa iyang kamatayon sa krus. Kay ang daang kasabutan gud ilisan na magbag-o. So ang gipahunong diha kadtong daan, katong ilang panagtigom nga gani maapil man ng seventh day of the week, Sabat ana, kung ayuhon na tugtuon. Kay ang Sabat gud double element man, ceremonial ug divine. Ang divine mo'y magpadayon, pero ang ceremonial mo'y undangan, ilisdan. Mo nang lain na kuno ang pahulay sumala sa Hebreohanon 4:8 ug taas po nga topic. So mao na, mga igsoon, ang piyesta nga gipahunong ag katong piyesta sa daang kasabutan. Dili ng mga bag-ong piyesta na to ron. At ang ilang dinhi og i-discuss nato ng mga bag-ong piyesta og asa ta gikan og authority ana. Naara po nas Biblia. Okay, so wala man daigong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong halangdong obispo, Monsignor Severo Kaermari, uban sa mga kaparian, kining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod ug Expedito Ilumba. Hangtod sunod higayon, maayo unta ang atong eleksyon ugma. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangitngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan? Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag ni ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Oras magkasama, tatak alas 3 sa hapon. Tatak RMN. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of Mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace.